Makalakaw pa kang amawa ka. Kay lipat-lipaton raman ko nimo. Mao nang hiktante kang amawa ka. Higpit man kay ka, mao nang lipat-lipaton di ka. Ikaw ning gawas na jud na imong tinuod nga baho ba? Hoy, naligo ko. Ikaw gihikta na gani kang amawa ka, pilosopo lang gyapon ka. Kaya unsa man baho nako, be? Anang pagkabayot nimo ning gawas sa gyud matuod. Alangan, be, makalagot mo bugay ka. Galambi ra nang wait nimo, amawa ka. Tanggalan ni, be. Na. Dili ko. Kung wala pa lang unta ko nimo gi lipat-lipat, di unta di ka hikta amawa ka. Kay dili pa lang unta ka higpit, dili unta ka lipat-lipaton, amawa pug ka. Kanang baba nimo gimo ba? Sumbagon ko na ron, dugo na ron. Tisi nga. Ngano na ko sa ako? Walang tala. Sus, nanganong nakabana pa man kog parehas sa imuha, oy. Sa na nimo? Unsay akong sala? Nga ikaw may nanguyab sa kuha niya, ako ang sala. Ako lagi nanguyab. Pero imo man pud kong gisugot, be. Be, aber? Gisugot ganit ka no, kaya binakog lalaki ka. Tuga-tuga kag panguyab sa kuha, bayot nday ka. Nanguyab ko sa imuha kay gusto pud ko motilaw og babae. Nya nakatilaw naman jud kag babae. Asay mas lami, babae o lalaki? Same. Sus, lamia jud nimo pusngagan, oy. Pag-usab ra gud gimo, be. Oh, Unsa man ka? Giusab na ko position. Makagigil jud kang amawa ka ba? Ay lakaw ha. Unsa man lakaw nako nga gihiktan man ko nimo? Ah, bantay lang jud. Love! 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 Gumaganda ang paligid kung bawat tao. Aray nga man ang bagman ka. Yati ka, ganina ra ko pinaabot sa imuha. Dugay kay ka. Ayaw nga no, galipat naman ako si Cordopia. Nakanya ka. Eh, ganina ra ko pinaabot sa imuha ba? Sorry na ko. Na. Sige na. Di pala kita ka love lagi, gibiyaan na ta ka. Love ko nima. Oh, love mo lang. One, o, o. Kiss daw be. Iyong sa. Uy, uy, naunsa ka diya, oy? Kikilig ko. Yawa po ni mo kiligon, oy, magtuwad-tuwad man. Ayaw nga no, ikaw man. Walang tala. Aw, tara ta. Asa man ko ni mo dalhon? Diya, gusto sa daplin, no, diya. Ay, katal ko ayaw. Alangan no, wala man tay budget. O man tay pang lads. Dira lang sa tao. Sige, naya lang ah. Naya. Mura bayag ako'y mutusok sa iya ha. Ikaw ra bayag mutusok sa kuha. Tara na. Tara na. Yati juning gimuan ni ba? Gihikta na ganin ako. Nakatakas pa. Makitaan lang ti karon ihikot ko ni sa imong liog. Giunsa kaya niya ni pagtanggal, gikitkit guro niya ni ba? Aha na pud kaya to ni ato nakikita na pud guro tong tumboy. Aga aga aga. Hinaya lagi mo. Gimo, tumboy. Mga taksi!